Maayong adlaw kaninyong tanan. Atong pasalamatan ang mga naghatag og kinabuhi. Niining ato ang programa, ang ato ang mga kaigsuonan nga mga Adventist. Ato sa pasalamatan si Shari Liaguno nga igsuon ni Manang Lindy. So gingon man si Manang Lindy sa iyahang gihatag nga bugas alang sa mga kaigsuonan nato dinhi sa Purok Gis. O salamat usab sa ato nga mga miyembro sa Revive Ministry, ug ingon man sa ato nga mga pamangkin nga nagkuyog, Dudong, Inday ug si Charles, ug ingon man kuyog usab nato ang ato ang district pastor Pastor Mels Vince Taladwa, kauban sa iyang pinanggang asawa. Salamat kayo sa mga kaigsuonan o mga ginikanan nga nagpadala gyud sa ilang mga kabataan niini nga programa sa ato ang gift giving. Ug ingon man ang mga ginikanan usab ang ilang presensya sa pagsuporta. Ug ingon man ang ato ang Purok President Chumar ko alang sa transportasyon, ug ingon man ni Mitong. Salamat usab sa nangandam sa amo ang paniudto, busog match, lami gyud kaayo. Daghang salamat usab sa ato ang pinanggang Barangay Captain Manuel D. Lopez Jr. sa makanunayon nga suporta. Daghang salamat sa tanan ug ang Dios magapanalangin kanatong tanan. Kabutihan ng patunay sa bawat click, may ngitit saya. EDC TV, kasama ka. EDC TV, sama-sama tayo, tulong at saya, yan ang panalo. Adventure mission, pagmamahalan. EDC TV, kabutihan ng sandigan. Saya. Libro o pagkaon, among dala, kugma sa kasing-kasing para ninyo tanan.